sitwasyon. Ang imuha nga malipayon ka sa pasakit na gihatag mo sa kuha karon paita pod. Abi ko ba nga matarong ka sa tanan na butang, ipaasa mo lang day ang gugma ko og sa lain kagiuban sa unsay hinungdan nga gihatag ko naman kanimo ang tanan. Kulang pa ba ang mga pagsakripisyo para imo kong pasakitan, pagkasakit sa dughan og wala ko damha nga inani ang ako ang madatngan sa imuha. Gipalanggat ka kay gihigog mata ka, pero wala ko damha nga mubiya kas ako ug sa karon wala gyud pag-asa nga mubalik kas ako ay padayon ko na lang gyapon ang gugma bisan wala na ka, pero nganong siya pa